Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap. Viva Pit Señor! Happy Fiesta kanatong tanan. Atong gisaulog kining Santos nga misa, anticipated mass naman ni in honor to Senior Santo Niño. Let us ask Senior Santo Niño to bless us. Especially, we do not know what will happen this year, 2026, starting today until December 31, 2026. And we entrust everything in the hands of Senior Santo Niño, no? Muna nga, no wonder, ang iyahang wala nga kamot is holding the world, no? So, ang atong kinabuhi, naagid sa kamot ni Senior Santo Niño. Muna nga atong isalig, ang atong kinabuhi nga na kaniya, ato usab nga pangayuon ni Senior Santo Niño ang mga grasya nga atong ikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Ato usab nga pasalamatan siya sa daghang mga grasya nga iyang gihatag kanato matag adlaw. O garon mahimo kita ngayon sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Kristo, Kaloy kami. Kristo, Kaloy kami, Ginoo, kaloy kami, Ginoo, kaloy kami. Kaluy-an o dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa lahangit. ug kadait sa iyang mga tawo, Dinhi sa yuta, Ginoong Dios langit nung hari. Diyos Samahan magagagahom sa tanan, simba kami kahanihimo. Nagapasalamat kami kanimo, kahadahig kami kanimo, tungod sa ihimong himaya. Noong Hesu Kristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw ang nagalingkod sa tuo sa amahan. Dawahata ang among pangamuhoyo.
kay ikaw lamang ahang santos. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa hahihimaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, og simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadtong nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neptali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumok sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadahugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan,
nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awitig bagong awit, ang Ginoo, kay nakabot niya ang kadaugan, ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma og pagkamaunuhongon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Daigang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni liha sa mga alpa, bulhotang mga trompeta ug mga budyong, singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit, diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya
sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alelu, alelu, aleluya. Alelu, alelu, aleluya. Pagay Gunang Diyos, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanina. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata og gipatindog niya sa tubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon og magpakasama ni ining bataa. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atoa kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Manlingkod. Viva Pit Senyor! Unsay pasabot sa Pit Senyor? Kay ba mo? Pit. Muna siya minubo sa sangpit. Sangpita si Senyor Santo Niño. Muna musinggita. Pit Senyor kay atong sangpiton si Senyor Santo Niño because He listens to our prayers and He also would grant our requests. Amen? Namati gid siya sa itong mga pagampo, maigsoon. Kining maong piyesta is proper only in the Philippines. Nga naman, because there is this direct connection to the history of our country. So, konektado kayo maigsoon ang kasaysayan sa atong nasod sa kapistahan. Nganong magpista kita ni Senyor Santo Niño, gitagaan taning maong privilege. Sa uban nga mga simbahan sa gawas sa nasod, ang mga pagbasa is proper to the second Sunday in ordinary time. But here in the Philippines, it's actually a feast proper to Senyor Santo Niño. Og tuod, kung natong balikan og tanaw, niadtong March 16, 1521, nasayod tanong nga nianhi naabot si Magellan sa atong nasod. Mao na nga dako kay nato nga celebration niadtong 2021. Nga naman, it's actually 500 years of Christianity. 500 na katuig, sukad nga niabot sila sa Magellan dinhi sa Pilipinas, no? Nagda sa imahe ni Senyor Santo Niño. That was March 16, 1521. A month after, April 14, 2021, 1521, niabot sila sa Cebu. Mao na uban sa mga Spanish missionaries, gibunyagan si Raha Humabon og si Reina Juana. Mao ni ang highlight sa maong selebrasyon maigsoon sa sinulog. Og tuod, to make the story short, the image of Senyor Santo Niño was given as a souvenir and they placed it in a small chapel. And 44 years after, ang chapel na himong simbahan, ginganlan og San Agustin Church. Kay mga OSA man, ang ilang founder, San Agustin man. San Agustin Church. Then niadtong 1965, ang simbahan na himong Basilica Minore del Santo Niño. Muna siyang kasaysayan, Migsoon. Muna nga, angay gayud nga magpiesta ta, proper to Senyor Santo Niño, because Senyor Santo Niño is directly connected to the history of our country. Kung nato sang tadawon, imagine ka, 500 years na gud ang milabay.
Pero hangtod karon migsuon 500 years na kapin apan nagpadayon ang maong debosyon. Ngano kaha? Tungod kay daghan nato nakadawat og milagro. Daghan nato nakadawat og grasya. Kay kung wa pa'y grasya sa atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño, kung wa pa tay mga milagro nga nadawat, this devotion will just die down. Apan nagpadayon. O mao ni siya migsuon, sama gud sa Santos nga misa. Nganong padayon man tang tambong sa misa oy? Tungod kay daghan tag mga milagro, mga grasya nga atong nadawat. Kay kung wa pa tay grasya nga nadawat sa pagtambong sa Santos nga misa, ay dugay ra tang hunong og tambong sa misa oy. Og mao pod na migsuon no? Sus kadindot. We are reminded in today's celebration that Senior Santo Niño is not a distant God. His presence is part of our existence. Nanginlabot gayud siya. Dili lang sa kasaysayan sa atong nasod. Nanginlabot gayud siya sa kalihukan sa tao. Sa kalihukan natong mga Cebuanos. Nakabalita mo? Baguhay lang? Diba? Diha to'y bagyo nga. Low pressure, no? Bagyong Ada. O tuod. Uwan-uwan. The other day, nahadlok sila nga, ay, madayon ba kaning fluvial procession? Ka, naa may bagyo? Apan mo, tuo mong sa dili. Tuo na lang. Para madali ta. Daghan ng mga bagyo, mga igsuonoy, nga, kana ba, murag, muhulga ba? Murag musugsug ba? Muhadlok-hadlok ba? Testingan kita ba? Ang atong pagtuo. Moadto ba kita spear? Kay mosakay sa mga barko nga gamiton sa fluvial. Kay bawo mo maigsuon, sus, ganihang buntag. Kanindot sa panahon. Natanawa karon no? Kana bang di gyud buot si Senyor Santo Niño maigsuon ay? Nga kana bang naay makabalda sa iyahang kanang selebrasyon? Og mao ni karon maigsuon no? Nga kung danaw ni nato sa mata sa pagtuo, makaingon kita migsuonoy nga milagro ni. Nothing is impossible to Senior Santo Niño. Muna nga ang gipangayo ora gyud sa Ginoo matag usa nato, what Senior Santo Niño is asking from us is our faith. Have faith in Him. Niadtong January 15, last Thursday, didto ko sa Binalyo. Katubang naigo sa landslide nga daghan in taon ni adto ang natabunan sa basura. Ug tuod may igsoon daghan ato nila mga parokyano nako kaniadto sa Garing Konsolasyon kay 80% sa mga nagtrabaho didto taga Panuypoy man, Panuypoy. Muna kun moadto ka didto sa maong dapit, di ka makaditso sa kanang pulang bato niya dito sa Binalyo. Moagi pa ka sa Panuypoy aron makaadto ka, makaabot ka ng prime wastes solution. Og tuod may igsoon, pag-abot dito ban ni Archbishop Abitoy, dito'y mga nakatent nga dool gyud sa katong site nga nahitabuan og nakita namo nga daghan pa kayo ang mga heavy equipments nga didto. Kay sige pa in taon ang ilahang retrieval operation. Og tuod, dihay misugat nako nga naa dito sa tent. Kay kato di ang naa sa tent, mautong mga pamilya sa mga wa pa hikit Katubang natabunan pa, mga missing pa. Usa di adto maigsuon ning sugat nako. Og nakaila man siya nako. Sus, lipay kay siya ingon siya, Pader, salamat kay ganing bisita mo dinhi. Iya kong gigakos. O iya kong giingnan, usa sa mga natabunan, Pader, ang akong bana. Ikaw ba yung nagkasalamo, Pader? O niya, ugma, Pader, iyahang birthday. Mga yun, takos Ginoo, Pader, nga, bisag binirthdihan man lang, makita na akong bana, ugma. Ito akong luha, may gsuon ay. Nga naminaw ko niya ba? Wow, kasabot sa akong gibati. Urag way pulong nga mugawas sa akong baba. Apa na naa sa kong kasing-kasing nga, huwag yung laing masulti, kundi salig sa Ginoo. Sangpita si Senyor Santo Niño. Isurrender ang tanan ngadto
ni Senyor Santo Niño. Bisan gani ang atong Ginoo mga igsoon, sa dihang nagbitay na siya sa cross, hapit na siya mamatay, wa siya lain nga nasulti sa iyang amahan. Amahan ko, gitugyan ko kanimo ang akong espiritu. Remember that incident? Yeah? Even Jesus, He surrendered His very self to His Father. Into your hands, I commend my spirit. Kita usab mga igsoon na ay mga hitabo sa itong kinabuhi ba nga, bugat ra gani kaayo, nga usahay di ito kaya. Let us entrust our worries, our concerns, our problems to Senyor Santo Niño. Ako sang giingnan, iapilti ka sa ko ang pag-ampo, iapilti ka sa kong mga misa. Kahibaw mo, true enough. Gahapon, birthday siyang bana. Gahapon, nakitaan po ang pateng lawas siyang bana. Ngilngigos. Na, muna ba nga, sus, kangilngigos Ginoo eh. Munang, moingon jud ko nga, He is listening to our prayers. And He also would grant our requests. Amen? Believe that all that you ask in prayer to Senyor Santo Niño, you will receive it, and it shall be yours. Muna, what He is asking from us is our faith. Have faith in Him. Muna nga samtang magsangpit ta kaniya, bato balani sa gugma. Sus, o banig pagtuo. Di lang kutob sa baba nga nagkanta-kanta ka. O bani o pagtuo. Sangpita si Senyor Santo Niño because this God listens to our prayers. Nahinumdum ko sa akong auntie. Akong auntie, she was scheduled for operation. Og tuod, mihangyo siya sa doktor nga human na lang sa piyesta ni Senyor Santo Niño. Kay na timing magyud sa nobinaryo siya ni adto kay nihubag mang iyang mata. O niya, grabe ka hubag nga sambol kaayo nga luoy kay siya tanawon. Magtuto ang luha nga magmuta iyang mata luoy kaayo. Lupig pa'y gipiskat. Ug tuod may igsoon, dito sa doktor, gingnan siya nga, operahanan man imong mata. Mihangyo siya nga, Dok, pwede mo human lang usa ko sa nobinaryo ni Senyor Santo Niño kay debosyon magina sa akong auntie. Gikagdanaw, sakay siyang bihayr para makaabot sa basilika. Ako lang sang humanon, Dok, nga, human sa pista senyor, akong paoperahan akong mata. Sabot lang sa doktor, sige. Pero magantos ka kay sambol kay na. Sakit kay na. Tinuod yun. Nag-antos akong auntie. Sus. In one of the novenas ni Senyor Santo Niño, while she was attending that novena, nga looy taon kaayo, ayang kahimtang, she was singing the Bato Balani sa Guhugma. Sus. Diha bitan na milugsot siyang mata. Iyang gikuha siyang panyo. Pagtanaw yung taon niya kanang murag balas sa pilit gun, nga nang gamay nga, murag gahi ba nga, balas pilit gun. O niya, tangtang niya. Tanaw niya, hala, sama ni, nanggawa siyang mata. Sus, imagine ka. Mao dito'y kuhaon sa doktor, operahas doktor para maulian yang mata. Nanggawas nag iyaha. Ang akong auntie, nimbalik sa doktor, pag humas na binaryo, niya, wala naman, naayo na yung mata. So, saan niya tapos yung mata? So, nanggawas nag iyaha, Dok. Ang doktor, naglingo-lingo. Ingon doktor, sus, tanawa na yun, gimilagruhan ka, oy. No? Sus, namilagruhan in taon ka, ni Senyor Santo Niño. Mao na. Mangigsoon ko ni Kristo, kung atong tanawon sa mata nato, mata sa pagtuo, moingon kita nga milagro gyud ni. Milagro gyud to. There is no such thing as coincidence. The message of today's gospel is that we should have a childlike attitude. We should learn the attitude of a child. Trusting and dependent ka ng bata. Oy, masaligon ka na sa ginikanan niya. Oy, siyang, wag nila yung gisaligan, yung inahan. Kay kung wa iyang amahan o iyang inahan, mamatay ginang bata kung mo nang pasagdan. Muna nagsalig na gina siya. Muna nga, in like manner, we should also trust and be dependent unto God. Mao na siya. Sama nga, nagsalig ang bata siyang ginikanan, kita usab magsalig sa Ginoo kanunay. We are very fortunate here in Cebu nga naa dinhi ang maong debosyon. Na manganihim maganing taga Mindanao, manganihim maganing taga Luzon, kay para lang moadtos basilika. Uy, kaswerte na to nga naa ni dinhi sa Cebu. And this is a challenge for all of us Cebuanos to keep the spirit of these feasts alive
In like manner, we should keep alive the spirit of evangelization. No, kanunay mga igsoon, kinahanglan nato ning ipadayon, ato ning isangyaw, so that people who do not know God, who do not know Señor Santo Niño will come to know Him because of our devotion. We must rekindle and keep the flame of this devotion alive. Muna, gitawag ta to become missionaries. Nga, mahimo tang missionary para sa ubang nga mga tao. And lastly, we believe that God became a child, and we must discover the presence of the Lord in the little ones, the least, the lost, and the lasts. The little ones, the powerless, the marginalized, are the special bearers of the presence of our great God. Munang gitawag ni sila God's favorites. No, pinangga kining mga tawhanan sa Ginoo mga igsoonay, kining mga sinalikway sa katilingban, kining way mahimo sa atong katilingban. Muna nga para nako, no, the best way to show our love to Señor Santo Niño is by loving, by serving God's little ones and those affected by calamities, the landslide, the earthquake, the typhoon, the nobodies in this world. Love for them is the best tribute to Señor Santo Niño. Viva Pit Señor! Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya gihimaya o bisulti pinagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios nagpakatao kay buot man siyang makiguban kanato. Dinasig sa maong kamatuoran, masaligon kitang mopadangat sa atong mga panginahanglan ngadto sa amahan, og sa matag pagampo kita moingon, O Señor Santo Niño, kaluy kami. O Señor Santo Niño, kaloy kami. Nga ang simbahan, mahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa ubang mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga sila nga nabutaan sa bahandi ni ining kalibutan, makakaplag sa matuod nga kahayag ug kalipay diha kan Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga kabatanunan, malipay nga mga lagad kang Kristo, ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na, sa tunhay himaya, ug kalipay uban kang Kristo, dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Señor Santo Niño, kaluy kami. Ato sab nga sangpiton si Señor Santo Niño sa atong tagsa-tagsa ka mga pagampo ug mga katuyuan, sulod aning maong santos nga misa.
Labi na sa atong mga kaigsuonan nga mihangyo nga magpaampo kanato nga ato sab nga gisaaran nga ato silang iapil sa atong mga pagampo. Labi na si Marco Toral, mangayo ta sa hingpit nga kaayuhan sa iyahang balatian. Alang usab sa itong mga sponsors o mga benefactors sa atong parokya sa National Shrine of St. Joseph, sa Cebu Caritas Incorporated, labi na gayud ni Ma'am Vilma Owano, at tagaan siya sa maayo nga panglawas sa kanunay sa magrasya nga iyang gikinahanglan. Og sa tanan nato nga mga sponsors, magampo kita sa Ginoo. O Senyor Santo Niño, kaluy kami. O Senyor Santo Niño, mapasalamaton kami nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Nahimo unta siya nga kahayag sa among pagpanaw ni ining kinabuhia o giya nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Batubalani sa gugma, sa daan tawo palangga. Batubalani sa gugma, sa daan tawo palangga. Batubalani sa gugma, sa daan tawo palangga. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilahaba. Kanamo maluoy Kaunta nga kanimo nahangilaba. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ganyang sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. dawaton na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan alang sab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing o sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo, himoa nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga naha kanimo sa hingpit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuog bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa na dasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang Langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan, daigon ang nagaani, Sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos ginikaw Ginoo ang tuburan sa nang kasantos ipadala imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-ag kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma o ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay. Labi na gayud ato ang minahal sa kinabuhi nga atong gihandom karon. Kadto nangamatay tungod sa landslide sa Binalyo. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy, dad silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolas, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Amahan namo nakasalangit. Pagdaygon imong ngalan, abot ka namo imong harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaw namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, nahatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa laog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan ginapit alang sa iyang bangkete. Ginoo lago nga imo kalawat kanimo, pagpamulong mo lamang, mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat, diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako. Ug hingpit kong giusa, ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuig. Santo Niño, kalipay kasakit, kawadon kaadunahan, kadaugan kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga ako mahigsalaat. Unsa ang kinabuhi, unwaang imong pagbulig. Ikaw kahulugan sa kinabuhi, matag adlaw, matag tuig. Santo Niño, kalipay kasakit, kawadon kaadunahan, kadaugan kapildihan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan. Ayaw itugot nga ako mahisalaat. Santo Niño, sa tanang higayon, magpasalamat ako kanimo. Santo Niño, sa tanang higayon, magmahal ako kanimo. Santo Niño, maghari ka. Santo Niño, maghari ka. Magampo kita, O Dios among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya, og masayod nga makapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Malingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas, January 7 to January 17, 8,185 pesos and 30 centavos. Ikaduha, adunay pilgrim mass dinhi sa atong shrine nga magsugod karong Pebrero 5 o pagahimuon kini matag Huwebes, sugdan kini sa pagampo sa Santos nga Rosario sa alas 6 sa gabi ug sundan dayon sa Santos nga Misa sa alas 7 sa gabi. Katapusan, adunay meeting ang Association of Chapel Leaders sa sunod Domingo, January 25 sa alauna sa hapon. Giauhag ang mga chapel president sa pagtambong niini. Daghang salamat. Manindog palihog, ang Ginoo manaa ninyo. Maanaw sa kanimo.
Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahaladang misa, daligog maog kalinaw ni Kristo. Salamat sa Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Daghang salamat sa pagtambong Santos nga misa, maayong gabi kanyang tanan. Santo Niño, Señor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo. Daygon sa kanunay ug simbahong kagayod. Santo Niño,